Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga higala, kumusta o mayong buntag usab ka natong tanan. Ani usab kining inyong alagad sa kanginan si Brother Cesar Patio. Mudalit usab kaninyo usa ka oras o 15 minutos. O kining programa uluhan ini mga lingitong damdag sa kinabuhi nga gidumala sa PBCM Philippine Benevolent Christian Missionaries nga diin gipangluhan kini sa langiton nga magtutudlo Divine Master Tomas Eugenio Sr. O ako na lang mga pagpanghinaot nga ang tanan nga mga suking tigpaminawan o mga viewers nato nga nakapahimutan na kamo sa tagsa-tagsa ninyo ka mga dapit aron nga inyo nasab kaming patalinghugan dining atong programa. O ako na lang mga pagpangumusta sa tanan nga mga kaigsuonan kutob sa naglantaw sa Facebook o sa YouTube o ingon masab sa itong mga suking tigpaminawan. Kumusta kanyo mga igsuon? O ingon manusab sa pagpaybalusab nga kining programa sa PBCM Philippine Benevolent Christian Missionaries aduna na kini 24 ka nakalain nga mga radio station sa Visayas ug Mindanao. Gituyo kini sa pagpasiugda aron sa pagpaybalo ngadto sa tanan nga mga tao nga angay unta nga karong panahon na ang tao mangita na gyud sa kamatuoran ilabi na nining atong panahon karon nga diin dili na nato masabtan. O kita nagatubang sa mga kalisdanan nga umaabot kay kana mga nakalatin na daan sa kasulatan o kana gipaybalusab sa langiton nga magtutudlo. O ako na lang nga mga pagtibaya no, balikon ko. Kumusta na lang sa tanan. O nining mga tungura, mga higala o mga kaigsuonan, wala pa man moabot ang atong igsoon si Brother Samuel Montemayor. O ako na lang kini nga sugdan ang atong programa aron sa pagpahibalo ngadto sa tanan nga mga kaigsuonan o ilabi na gayud sa atong mga suking tigpaminawan niining ato ang asugubangon nga mga kalistanan nga mudangat sa kalibutan. Og natong Domingo nasigutan naman nato ang kabahin may tungod ang pagmahal sa palaliton. Ang pagmahal sa palaliton mga higala ug mga kaigsuonan dili kana nato mabalibaran. Tungod kay kana nakalatin na daan sa Biblia, nakasulat na kanadaan sa Biblia, mao nga igo na lang gayod sa pagtuman kay kana daan naman kana nga gitagna daan matud pa sa langiton nga magtutudlo Divine Master Tomas Eugenio Sr. nga iya kining kapisidaan sa iya mga magwali nga isulti kini ug unsa ang mahitabo sa kalibutan. Mao kana nga kami nga mga magwali niya amo sab gini nga gihimo aron sa pagtuman sumala sa iyang gitugon diri kanamo. Mao magani balikon ko nga nato maging Domingo ato nang natun-an ang kabahin may tungod sa pagmahal sa palaliton. Mao nga dili kana malalis nga mahitabo gyud. Ug kini usab nga mga kaigsuonan usab nato nga naa sa wala sama sa mga NPA nasayod kita nga adunay ilahang pagpakigbisog da sa bukid ug kana nakalati na daan sa Biblia nga ana ka na mabasa sa Ezekiel kapitulo 7 bersikulo 5 ug 7 nga naagayoy mga pagsinggit di sa bukid nga duna po ilaha pod nga mga tinguha nga sa ilang kaugalingon nga inunta lugar duna po pagpakigbisog nila nga sila sab kuno mao ang magdumala sa atong nasod sa Pilipinas. Kana dili kana malikayan tungod kay nakalati na kanadaan sa Biblia. Ug karong higayon na niya naman ang ako ang igsoon sa pagtulunan ug siya karon magpaila kaninyo. Mayong buntag ipunta niyo mga kaigsunan kini gyapon karon makauban ni tungura kini si Brother Samuel Montemayor kadayon gyapon ni mga pagdapyo. Mayong buntag mausab kaninyo mga kaigsunan o mga kaigalaan kini gyapon kauban ng tungura kini si Brother Samuel Montemayor magdapyo sa kanyo ni sa katak na 15 minutos aron pagpalanan ko sa mga kamaturan ng teknolohiya ubang sa mga referensya dito sa teknolohiya. Ini ang kanilang mga kanunay na mga kailangan ng kanila. O
o kumusta na lang sa tanan nga mga kaigsunan dinhi sa Visayas area sa tanan nga mga kaigsunan nato, lakip na dito dapit sa Bohol sa atong chapter diya sa Montesuerte Carmen Bohol nila ni Mr. and Mrs. Divino uban nila ni Sister Joy Divino ug ni Annabel Divino. Kanang tanan kamo tanan o lakip na usab ang atong vice diya si Brother Gregorio Painagan. Ug sa tanan ng mga miyembro usab, kumusta na lang kanyong tanan. Ug ibalik ko ni Brother Cesar aron pagisgot sa tema nga mo karon nga pagkadadun nga na kaninyo. Ang ato ang pagatun-an karon Brad Samuel mao ang kabahin may tungod sa kining mga panghitabo karon sa kalibutan. Tungod kay dili nato lingig sa kalaman nga ang mga katawhan bisan gani kita dinhi sa Pilipinas, bisan layo ra kita nining hitabo diha sa Russia ug diha sa Ukraine, apan anaa gapoy mga pangamba o kabalaka sa mga Pilipino basin nga kung kini unya may tabo usab dinhi sa nasod sa Pilipinas. Mao kani karon ang ato ang paghimuan sa tuon. Kung kining mga butanga kumaga panghitabo man, dili lamang sa nasod sa Pilipinas kundiin sa tibuok nga kalibutan, daan na kini nga gisulti sa langitnon nga magtutudlo, Divine Master Tomas Eugenio Sr. nga iya gayod nga gipahibalo kanamo nga ingon niini ang may tabo sa tibuok nga kalibutan. Ug gani pa man Brad Samuel, tingali pila lang ka magwawali ang nasayod niini. Ug gani pa man ang uban nga mga magwawali ilang gipahingusgan gayod nga motuo lang ka ni Kristo, magpabautismo ka lang, maluwas na kuno ang tao. Ingon kaha ni ana ang paagi sa kaluwasan nga kun ang tao magpabautismo mutuo lang ka ni Kristo nga nagpakamatay sa cross, maluwas na kaha ang mga katawhan. Ako takamong ingnon nga panahon sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo. Apa nini ikatulong panahon sa Espiritu Santo kanang ilahang mga pagpatuo ngadto sa tanan nga mga katawhan nga motuo lang kuno ka ni Kristo, luwas ka na, dili na kinahanglan magbuhat ka pa, unya kinahanglan nga magpabautismo kuno ka, luwas na ka, mao kanay usa ka dakong bakak. Ingon kaha ni ana ang kaluwasan dinhi sa katulong panahon sa Espiritu Santo, dili na. Nganuman, lahi ang buluhaton ni Kristo, lahi ang buluhaton sa Espiritu Santo. Dunay kalainan mga higala o mga kaigsuonan. Patalinghugi lang ninyo kay kini amo kining isugilon diya kaninyo kay dili kami sama sa uban nga mga relihiyon nga sayon lamang kanila ang kaluwasan. Apan baliko namo sa pagsulti ang kaluwasan dili sayon. Mao kana mga higala o mga kaigsuonan. Karon Brad Samuel, kabahin sa mga panghitabo, iredi tingali nimo ang San Mateo, Kapitulo 24, unsa ba ang nakapahayag diha sa Biblia, versikulo 3 ngadto sa 5. Unsa ba ang nakapahayag sa Biblia nga aron nga ang tao magbantay o magmatngon kay kini mao gayod ang mga panghitabo sa kalibutan sa dili pa hinluan kining kalibutana. Kay kita nasayod nga sa unang kapanahonan ang Dios naghatag og kataladman mao kadtong lunop sa panahon sa kang Noe. Pagkadili ka makasakay sa arka, wala kay kaluwasan. Mao kana ang atong makitang pahayag diha sa Biblia. Ug gani pa man atong panahon na walo lamang ang naluwas, ang pamilya lamang ni Noe ug ang iyang mga anak, natutulo ka anak niya si Sim, si Cham ug si Japet uban sa ilang mga asawa ug uban usab sa asawa ni Noe, mao lamang ang nakasakay sa arka ug mao lamang ang naluwas. Nini usab nga panahon na sa Espiritu Santo, ingon usab unya ang mahitabo. Karon Brad Samuel, unsa ba ang gipakita sa Biblia
nga sa dili pa maabot ang dakong kasakitan unsa bay mga ilhanan nga ato makita niining kalibutan unsa ato mabasa sa Biblia. Aniya Brad Cesar ato ning basahon ang Biblia sa mo kani usa sa mga ilanan nga atong makita sa di pa lugar maabot o sa maabot na kanang gingon sa Dako Biblia nga katalagman. nga dakong kasakitan nga mao nang dakong katalagman. Ato ning basahon ang nakasulat sa Mateo siyang kapitulo 24 nga mo kini mga ilanan sa bersikulo 3 ngadto sa 5 hantod sa ikama ngadto 5 sa nga 23 ngadto sa 26 ato ning ibasahon kining 3 hantod sa 5 kama 23 niya Ayo. kama 23 hantod sa 26 gingon og sa naglingkod siya sa bungtod sa mga olibo giduol siya sa mga tinun-an nga sila ra nga nag-ingon tugani kami kanusa man kini may tabo ug unsa man ang ilhanan sa imong pag-anhi ug sa pagkatapos sa kapanahunan lugar nangutana ang iyang mga tinun-an ini ngadto kang Kristo aron sa pagpangutana kung unsa ang ilhanan lugar sa imong pag-anhi ug sa pagkatapos sa kalibutan unya unsa may pahayag lugar ni Kristo o sa kapanahunan ug sa pahayag di usab ni Kristo sa dayang giputan na siya sa mga iyang mga tinunan sa bersikulo 4 hangtod sa 5 ug kanila mitubag si Hesus nga nagingon magbantay kamo nga walay magpasalaag kaninyo kay daghan unya ang mutungha dinala ang akong ngalan nga nagingon ako mo ang Kristo ug daghan ang ilang paisalaagon busa mo na lugar ilanan nga matud pagisugilo ni Kristo ngadto siyang mga tinunan nga kung sa unsa lugar ang ilanan sa iyang pag-ani o sa pagkatapos sa kapanahunan nya gingon ni Kristo pagbantay mo kay matud pa daghan unya daw kay matud pa dagha kunong wala nga dili kuno sila mahisalaag kay na ako ni mo pasalaag ilahos na lang na Brad Samuel sa daghan kuno mutunga dinala ang iyang ngalan unya sa bersikulo 6 kung atong ipadayon gingon ug makadungog kamo og mga gubat mo ni lugar ang makita nato madunggan ug mga dungog-dungog may tud sa mga gubat pagbantay kamo nga dili kamo makuyawan kay kinahanglan gayud kini nga mahitabo apan dili pa kini mao ang katapusan matud pa kay matud pa managubat ang nasod batok sa nasod ug gingharian batok sa gingharian ug mahitabo ang gutom ug ang linog sa nagalaing dapit kining tanan matud pa ni Kristo mao lang may sinugdanan sa mga kasakit bisag da lang taman Brad Samuel so ang makita di ay sumala sa pagtagna sa Biblia nga matud pa sa atong Ginoong Kristo kay daghan unya ang mutungha dinala ang iyang pangalan nga manag-ingon ako maong Kristo ug daghan ang ilang pahisalaagon sa 6 nag-ingon og makadungog kamog mga gubat og mga igdulungog may tungod sa mga gubat pagbantay kamo nga dili kamo makuyawan kay kinahanglan gayud kini nga mahitabo apan dili pa kini maong katapusan kay managubat ang nasod batok sa nasod ug ang gingharian batok sa gingharian ug mahitabo ang mga gutom sa ug mga linog sa nagkalaing mga dapit busa mao kana ang mga ilhanan nga makita nato niining kalibutan na dayoy magpaila og Kristo ug gani pa man sa bersikulo 23 gatos 26 tag-ingon palahos talang gapon sa kapitulo 24 nag-ingon ug unya kun adunay man nag-ingon kaninyo tanawa ni arang Kristo o ato ara siya ayaw gayud pagtuo ayaw kamo pagtuo niini kay motungha ang mga mini nga Kristo ug mga mini nga propeta ug mga pakitag dagko mga ilhanan ug mga katingalahan aron sa pagpasalaag kun mahimo bisan pa sa mga pinili tanawa suginlan ko kamong daan busa kun sila manag-ingon tanawa ato ara siya sa waaw ayaw gayud gamo pag-adto didto ug kun sila magaingon tanawa ana ara siya sa sulod sa mga lawak ayaw gayud gamo pagtuo niini niining puntuha aduna di ay sa dili pa lugar mahitabo ang giingon sa Biblia nga nag-ingon si Kristo
nga walay magpaysala kanyo kadaghaw niya mutungha dinala ang iyang ngalan, nya dayon makadungog ding tag mga gubat sa nakalaing mga dapit. Maggubat ang gingharian batok gingharian, nasod batok sa nasod, unya naa dayoy mahitabo nga mga kagutmanan sa gipakita sa Biblia. Dunay dakong kagutom, dunay gisgutan nga mga linog sa nakalaing mga dapit. Nining atong panahon Brad Samuel, lili na to lingig sa kalaman nga naa na kini nagapanghitabo na. Busa kay kini nagapanghitabo na sa mapananglitan niining pag-angkon og mga Kristo. Nahitabo ba kini? Oo. Bisan pa dito sa gawa sa nasod Brad Samuel, dunay nag-angkon bisan pa dinhi sa atong nasod sa Pilipinas. Kinsa ba ang nag-angkon og Kristo bisan pa dito sa gawa sa nasod? Unang-una nini kadto si Oscar Ramiro Hernandez, nagpatuo po to siya Kristo. Kinsa pa si Maurice Clemons, nagpatuo po to siya og Kristo. Kinsa pa si David Shear, nagpatuo po to siya og Kristo. Kinsa pa si Alan John Miller sa Jehovah's Witnesses, usa sadto siya. Kinsa pa si Hasan Misarse, usa kini siya ka politikal dito sa Turkey, kini nagpatuo po na siya og Kristo. Kung dinhi pod sa Pilipinas naa sad gyapon, kinsa man ang nagpatuo pod nga kuno siya maong Kristo, si Pilimon Riambonanza nga naa sa dapitan. Kinsa pa si Agapay nga naa diha sa Dipolog. Kinsa pa si Ruben Eclio. Kinsa pa si Kibuloy. Ug bisan pa ang mga kaparian nga kuno sila puli sa atong Ginoong Kristo. Kana Brad Samuel, ato kanang nakita nga natuman gayud ang balaan nga kasulatan nga naa gayoy magpatuo og Kristo. Nahitabo na kana kay sumala sa imong gibasa, mao gyud kana ang matuman Brad Samuel. Karon, unsa pa ang mga ilhanan Brad Samuel sa dili pa maabot ang katapusan? Imo tingali basahon ang Lucas kapitulo 21 bersikulo 5 ngadto sa 11 ug kama ngadto sa 25 ug 26. Unsa pa ang mahitabo sa kalibutan nga sa dili pa moabot ang kining ikatulong gubat sa kalibutan. Ani Brad Cesar, ato ning basahon kaning gingon mga sitas sa Lucas sa iyang kapitulo 21 5 ngadto sa 11. Versikulo 5 hantod sa versikulo 11 nga atong pagabasahon. Ingon niini matud pa sa atong nakapayag sa Biblia ug sa nagsultihanay ang pipila ka tao may tungod sa templo nga kini matud pa gidayandayanan og mga manindot nga mga bato ug sa mga butang. 21 bana? 21 versikulo 5 to sa 7. Oh, Sige. matud pa dinhi sa ganang atong nabasa ug sa nagsultihanay daw ang pipila ka mga tao may tungod sa templo nga kini gidayan-dayan og mga manindot nga mga bato ug sa mga butang hinalad siya ningon may tugod niining mga butang nga inyong nakita matuppa inyong nakita moabot ang mga adlaw matuppa nga dinhi wala na unyay mabiling usa ka bato nga pinatong sa bato nga dili pagatumpagon maingon si Kristo niya na. Og matud pa sila nangutana kaniya magtutudlo kanus aman kini may tabo ug unsa man ang ilhanan nga kini kahitabo na. Og siya mitubag si Kristo nga nagingon magbantay kamo nga dili kamo mapahisalaag matud pa kay daghan niya ang mutungha dinala ang akong ngalan nga managingon ako mo ang Kristo ug ang panahon haduol na matud pa kayaw kamo pagnunot kanila ug inikadungog ninyo masa og mga ikadungog ninyo og mga gubat ug mga kaguliyang ayaw kamo kalisang kay kinanglan una nga kini makahitabo apan ang katapusan dili pa mabot diha unya matud pas psikologists siya mingon siya kanila managubat ang nasod batok sa nasod gihatag ang palagway ni Kristo ug ang gingharian batok sa gingharian may tabo 11 ang makusog nga mga linog ug sa mga naglaing mga dapit adto niya ang mga gutom ug ang mga kamatay unya may mga makalisang mga talanahon ug dagkong mga ilanan gikan sa langit.
Ingon ana ang atong makita sa dili pa moabot ang katapusan. Karon natuman na. Karon ang ato namang usisahon, Brad Samuel. Kung mo abot na kining dagkong kasakitan nga ingon sa wala pa may tabo og sa diha nga kini may tabo, dili na gayud may tabo pa pag-usap. Ang pangutana, gipakita ba sa Biblia nga kung adunay kalaglagan, asa man mudangop ang tao? I-read Brad Samuel ang Isaias Kapitulo 10, versikulo 3. Naabay gipakita ang Biblia nga kung mahitabo ang dakong kasakitan, asa ba ang tao mudangop sumala sa Biblia? Aniya, Brad Cesar, atong basahon kining nakasulat sa Isaias sa Kapitulo 10, Versikulo Kunya, 3. versikulo 3 nga kung adunay mga kalaglagan nga Mahitabo? pagkahimon nga mahitabo sa Asa mudangop ang tao? kung asa lugar ang mahimong kadagpan sa tao no sa versikulo 3 ug unsa mait inyong pagabuhaton sulod sa adlaw sa pagduaw ug sulod sa kalaglagan nga umalabot gikan sa layo. Matod pa, kang kinsa man kamo mudangop aron kamo tabangan ug asa man ninyo biyae ang inyong himaya. Busa dunay mga pagpangutana lugar din Brad Cesar, giagi lang pangutana Ang Biblia, nga sa Biblia nga unsa man unyay inyong pagabuhaton sulod yan ang adlaw sa pagduaw sulod sa kalaglagan nga umalabot gikan daw sa layo. Unya kay ni abot na kinsa daw kinsa man kamo mudangop o kinsa daw kamo aron kamo tabangan ug asa man ninyo usab biyae ang inyong mga himaya. karon naay gipakita sa Biblia nga kung moabot ka ng dakong kalaglagan sa kalibutan, dunay pangutana ang Biblia, asa man ta mudangop? Mudangop bata diha sa uban nga mga katawhan nga magpasakop ta diha sa ilang relihiyon, mutuo ta ni Kristo, magpabautismo ta, maluwas na ta? Dili oy. Gipangutana sa panahon sa kalaglagan, laglag kini, dili di sa pagtuo diha kang Kristo, kalaglagan kini. Kaya ang pagpakatao ni Kristo din sa kalibutan mao ang pagluwas sa mga salas mga tao, pero sa katulong panahon sa Espiritu Santo, kalaglagan, dili kaluwasan. Nya asa man anang inyong giingon nga bautismo luwas na tao, nga nagisgot man ni kalaglagan nga asa ta mudangop. Klaroha gali na ninyo kanang inyong pagtudlo ngadtos mga tao, mga pastor. Nanon sa may buhaton nato Brad Samuel, ready ang Amos 5 versikulo 5 ngadto sa 4. Unsay buhaton nato nato? Kaya ang Biblia nagpangutana nga sa panahon sa kalaglagan, asa man ang tao mudangop? Dili anang bautismo, humana na sa panahong Kristiyano pa na. Ni anak kita sa kalaglagan, dili nas pagpalansang sa atong Ginoong Kristo, nga inyong gituhoan, nga maluwas mo pinagis paglansang sa krus ni Kristo, sa una ra ng kapanahonan. Pero niining kalaglagan sa kalibutan, kay mo abot man yun ang dakong kasakitan, nga wala pa may tabo sukad sa kasaysayan sa kalibutan, o kini kung may tabo na kining kalaglagan, dili na gyud may tabo pa pag-usab. Ang Biblia nagpangutan, asa ta mo dangop? Asa man ta mo dangop, Brad Samuel? Diya bas bautismo? Amos 5:4. Aniya, Brad Cesar, basahon ta ang nakasulat sa Biblia kung asa o kinsa nga tong kadangpan kung moabot na kanang maong kalaglagan nga gisgutan sa Biblia. Matud pa 5:4 sa Amos, inyong patiliugan kay mao kini ang giingon ni Jehova sa balay sa Israel, pangitaan ninyo ako ug kamo mga buhi. Busa ipapakita daw ang Dios, matud pa sa Dios, pangitaan ninyo ako, matud pa, pangitaan ninyo ako ug kamo usab mga buhi. Naunya, mabuhi bo anang bautismo? Nga naa may kalaglagan? Lugar ka ng bautismo mo, isagang nimo na ng dakong kalaglagan? Oy, klaruhan na ninyo mga pastor. Humana ng bautismo sa panahon Kristiyano. Ug inyong basahon ng Hebreanon 6:1 paingon sa ubos, kanang bautismo giwala na kana. Basa ra gud Brad Samuel ang Hebreanon kapitulo 6 bersikulo 1. Aniya, Brad Cesar? Existido pa madang bautismo nining kapanahon na nato karon?
Basahon ta kini nakasulat sa mao nga nakapayag sa Biblia ba Brad Cesar sa Hebreanon sa iyang kapitulo 6 bersikulo 1 unya Ilapos nga to sa may labo. sa bersikulo 2 iningon niini ang nikapayag sa Biblia busabiyaan ta na ang naunang mga tuluan may tud kang Kristo ug manag-uswag kita ngadto sa paghamtong sa dili na pagpahimutang pausab sa kuranan sa paghinulsol gikan sa patay nga mga binuhatan ug sa pagtuo ngadto sa Dios. 2 ug sa pagtulunan may tud sa mga baptismo kalakip sa nga pagabiyaan ug sa pagpandong pinagi sa mga kamot ug sa pagkabanhaw sa mga patay ug sa hukom sa silot nga dayon busa Asa man, pastor? Brad Cesar nga gitudlo gitugan sa panahon pa sa mga Padayon ba ang apostol, bautismo? nga gisgutan nga matupad dili na lugar kana padayunan Kanang? aung bautismo sumala sa pagtugan sa mga apostol ni Kristo. O kita mo? Dako kay kalainan ng inyong pagtudlo. Makadungog mata din nga kinahanglan gyud ilag yung ipadako ang bautismo. Watay supak sa unang kapanahonan ba Samuel nga naa ang bautismo. Existido kana sa unang kapanahonan. Bisan pagali katong yunuko gibautismohan ni sa mga apostol sa unang kapanahonan watay supak diha. Pero kana giwala na kana unya makaluwas ng bautismo nining dakong kalaglagan nga ipahamtang sa Dios sa kalibutan. Dili. Makaluwas na imong tubig. Kana imong pagpandog sa imong kamot nga gibautismohan sa mga pari o sa mga pastor. Oy, klaruha gali na. Ha? Dakong kasakitan na makaluwas ng tubig ninyo. Klaruha gali na inyong pagtudlo mga pastor. Karon, asa daay mo dangop ang tao, Brad Samuel, ha? Sa panahon sa kalaglagan, pangitao nila ang Dios. Sumala sa atong nakitang pahayag sa Biblia. Sa diha nga ang tao mo mangita sa Dios, Brad Samuel, iridi ang Jeremias 33 bersikulo 3. Kung ang tao mo tawag siya sa Dios, ha? Kung ikaw ana ka na sa tinuod nga pagtuludan nga iya sa Dios, kay dili ra ba tanan pagtuludan iya sa Dios. Beyon sabay gipakita sa Biblia, ha? Kung tawgo nato ang Dios kung ikaw anaa sa tinuod nga iglesia nga iya sa Dios. Iya Dios bay dili manimate. Bebasa Brad Samuel ang Jeremias 33 bersikulo 3. Aniya Brad Cesar gihatag ang paggulagway sumala pa sa Jeremias 33 bersikulo 3 nga mao ni pasalig sa Dios nga sa dihang mutawag kaniya kinahanglan ang Dios mutubag basta Naa ka sa tinuod. Naalugar ka sa Nga pagtulunan. nga iya sa Dios niya. Jeremias 33 sa iyang kapitulo 3 inyong patalingugan gingon tawgon mo ako ug ako mutubag kanimo ug magapakita kanimo og dagkong mga butang ug malisod nga wala mo hibalue. Busa sa atong natagad nga kun unda di ay naalugar ka sa pagtulunan lugar sa matuod nga Dios nga nakita nimo ang Dios nga sa diyang mutawag ka umsampit ka sa Dios ang Dios mutubag kanimo ang paagi sa pagtubag sa Dios kay mopakita siya mga butang nga wala mo hibalue kanang gingon nga malisod nga butang wala mo hibalue mo nay kanang pahayag garantiya na sa Dios ngadto sa tinuod niyang mga katawhan dili tinuod nga katawhan naunsaon man ha pag-response sa Dios kung dili ka tinuod nga iyang katawhan dili ka iyang katawo sa Dios ha mo kana ang gipakita sa Biblia unsa pa ang gipakita sa Biblia basahon ko ang Jeremias kapitulo 23 bersikulo 23 ngatos 24 nagingon. Diyos ba lamang ako nga ania sa dool? Nagaingon si Jehova, ug dili ba ako usa ka Dios sa halayo? Aduna ba'y usa nga makatago sa iyang kaugalingon sa mga suok? Sa pagkaagi nga ako dili makakita kaniya? Nagaingon si Jehova, dili ba napuno ko ang langit ug ang yuta nagaingon si Jehova. Kung mao, ngano nga ang Dios manimati sa diha nga ang alagad
sa Dios, mutawag sa Dios kay papangita man siya, dili lamang kay ang Dios naa sa duol. Kundi matod pa sa Biblia ang Dios bisan pa sa layo naa siya. Mao kana ang garantiya nga gipakita sa Biblia diha sa katawhan sa Dios. Ha? Ingon ana ang atong nakitang payag sa Biblia. Ngano man? Sumala sa Biblia, Brad Samuel, iredi ang Isaias. Ha? I mean sa unang Samuel di ay, Kapitulo 12, versikulo 22. Ang Diyos ba'y talikod sa iyang katawhan? Ha? Sa iyang matuod nga katawhan ha? Sa panahon sa kalaglagan? Unang Samuel Kapitulo 12, versikulo 22, Brad Samuel. Aniya, Brad Cesar, basahon taning gingon mga sita sa unang Samuel sa Kapitulo 12, versikulo 23, kung ang Diyos ba mutalikod 22. ba siya o mutalikod ba siya sa iyang katawhan? Yaw? Sa 22. versikulo 23 gingon, kay siyo ba dili mutalikod sa iyang katawhan tungod sa iyang dakong ngalan? Tungod kay nakapahimuot kang yuba ang paghimo kaninyo nga usa ka katawhan alang sa iyang kaugalingon busa ang Dios di ay, Brad Cesar, dili siya mutalikod sa iyang katawhan nga matud pa sa atong natagad, kay dili daw siya mutalikod niini sa iyang kaugalingon tungod daw sa dakong matud pa dakong ngalan tungod sa pagkahimuot lugar kang yuba busa kun naa lugar ka di ay sa pagtulunan sa Dios Nga matuod, nga kanang matuod, ang Dios usab niya na dili mo talikod nimo basta naa ka sa pag-alagad sa matuod nga pag-alagad. oh. Ingon ana ang garantiya sa Dios sa diha nga ikaw motawag kaniya, kung ikaw matuod nga katawhan sa Dios, ang Dios dili mo talikod. Mo kana ang pasalig sa Biblia, mo kana ang pasalig sa Dios diha sa iyang katawhan. Karon ang atong usisahon, Brad Samuel. Sa dili pa moabot kining dakong kasakitan, aduna ba'y mga pagpasidaan ang Dios? Ha? Unsa ba ang buhaton sa Dios sa dili pa maabot ang dakong kasakitan? Unsa ba'y buhaton, Brad Samuel, sa Dios sumala sa gipakita sa Biblia? Iri pinadayag Kapitulo 7, versikulo 1 ngadto sa 3. Kani akitas paglaglag kana inyong bautismo, magsilbi na inyong bautismo. Ha? Di magsilbi na. Sa unang panahon magsilbi. Pero nini katulong panahon kay kalaglagan kini gubat kini. Ha? Gubat kini. Ha? Maluwas ka kung magpabautismo ka. Luwas ng inyong tubig diha nga gibendisyonan, bisan pag magtaas-taas pa mo sa inyong kamot diha, bisan pag maghikap-hikap mo sa ulo sa inyong gibautismuhan, dili na makaluwas sa dakong kasakitan. Bayo sa mabasa na to, Brad Samuel, sa pinadayag. Ani, Brad Cesar, basahon ta kining pinadayag sa iyang Kapitulo 7, versikulo 1 Nato sa 3. antod sa 3 nga mao na lugar paagi nga ang tao makalingkawas ni anang mga dakong kasakitan nga palabuton nga gitastada na daan sa nakasulat sa Biblia. Nga maluwas lang ang tao ni ana, pinaagi ni ining gingon nga matud pa sa tong mabasa. Basahon ko ang nakasulat sa 7, bersikulo hantod sa 3 gingon. Tapos ni nakita ko ang upat ka manulunda nga naglingkod diha sa upat. Nagtindog. Nagtindog Diha sa upat ka tumoy. Nagtindog diha sa upat ka tumoy sa yuta. O nagpugong sa upat ka hangin sa yuta, aron walay hangin nga mulay huyop sa yuta o sa dagat o bisan unsa nga kahoy. Unya matud pas bersikulo 2, nakita ko ang laing usa ka manulunda nga mikayab gikan sa silangan sa adlaw ug nagdala sa timbre sa buhi nga Dios katong lain nga manulunda ug sa makusog nga tingog iyang gisigitan ang upat ka manulunda nga hinatagan sa kagahom sa pagpangdaot sa yuta o sa dagat. Nga nag-ingon sa 3, kanila ayaw usa ninyo dagmali ang yuta o dagat o ang kakahuyan hangtod ang mga ulipon sa atong Dios amo ng katimrihan diha sa ilang mga agtang busa sa dili pa lugar na may tabo kanang mga kalaglagan nga gipahayag sa Biblia nga giingon sa atong nabasa kani nga dakong kasakitan. Dunay mga bulaton nga makita lugar nga manlunda
nga matud pa nagtindo o nagtindog daw diha sa upat sa tumoy sa yuta nga nagtupugong daw sa upat ka hangin sa yuta nya aron daw ang pagpugong ya tumunda sa hangin aron daw walay hangin muyop sa yuta o sa dagat usa bisan unsa nga kahoy unya matud pa nakita usab ang laing usa ka manlunda nga mikayab daw gikan sa silangan sa adlaw ug nagdala daw sa timbre sa buhi nga Dios ug sa makusog nga tingog iyang gisinggitan ang upat ka manlunda katong buhing manlunda nga nagkupot sangin nga hinatagan sa kagahom sa pagpangdaot sa yuta ug sa dagat ug sa iyang sulti na tumanunda ngadto sa upat ka manlunda gingon na nag-ingon kanila ayaw usa ninyo dagmali ang yuta o dagat ug ang kakawayan hangtod ang mga ulipon sa atong Dios amo ng katimrihan diha sa ilang mga agtang. So kung doon na di ay gipakita sa Biblia nga kung moabot ka ng kasakitan o kalaglagan nga ang mahitabo niya diha niana nga na ay usa ka manulunda nga nagdala sa tibre sa buhi nga Dios unya nag-ingon kanila ayaw usa ninyo pagdagmali ang yuta og dagat o kahoy kakahuyan hangtod nga ang mga ulipon sa atong Dios amo ng katimbrihan diha sa ilang agtang kun mao sa dili pa di ay maabot ang dakong kalaglagan aduna pay himuon ang Dios sa pagpanimbre garon kay do naman di ay pagabuhaton ang Dios sa pagpanimbre sa dili pa ibukbo niya ang dakong kasakitan dinhi sa ato ang kalibutan. Ang pangutana Brad Samuel iredi ang pinadiyag 9:3 o 4 kay ang gipakita sa Biblia dunay pagpanimbre una ang Dios kun pananglitan kung wala kay timbre ang pangutana Brad Samuel maluwas ka ba niining dakong kalaglagan nga ipahamtang sa Dios dinhi sa kalibutan o sabay gipakita sa Biblia Brad Samuel kung wala kay timbre nga ilhanan lugar sa Dios diya sa imong agtang Brad Cesar dili gyud ka makagbaton og kaluwasan kasiguruhan dining atong panahon karon labi na inigabot niya ng gingong dakong kasakitan nga gisgisgutan sa Biblia makalingkawas lang ang tao niya na kung aduna kay timan o timbre nga kanang gingong timbre matud pa dunay timaan para dili ka malakip ni anang kalaglagan gisgutan sa Biblia niya sa 9 sa iyang kapitulo 3 bersikulo 4 gingon ug gikan sa aso ng gula ang mga dulon nga mihugpa sa yuta ug kini matud pa katong dulon sila giatagan ug gahom maingon sa gahom sa tanga sa yuta ug sila pinahan nga dili nila pagdagmalan ang tanaman sa yuta katong mga dulon o ang bisan unsang lunaw nga nagtubo o bisan unsang kahoy kundili matud pa ang mga tao lamang nga walay timbre sa Dios diha sa ilang mga agtang busa mo unay kanang gisgutan sa Biblia Brad Cesar ang kalingkawasan sa tao nining atong panahon karon kung maabot ka ng dakong kasakitan nga daan ng iplastada sa Biblia ang kalingkawasan niya na kana lang dunay mga timaan o timbre diha sa ilang mga agtang kung wala di ay timbre diha sa agtang wala kay kaluwasan nga magsilbi na inyong bautismo unya ang itimuri niya na Brad Cesar timuri sa Dios nga gisgutan timuri sa Dios diha sa ilang mga agtang karon kay diha man di ay sa agtang Brad Samuel nganong diha man sa agtang unsa bay gipakita sa Biblia Hebrehanon Brad Samuel nganong diha man ang timbre diha sa agtang kay unsa baday ang anaa diha sa agtang pareho ba ni anang gipakita karon sa mga makita nato sa Facebook o sa YouTube nga naa diha ang 666 mao ba kana ang timbre nga mao ipatik diha sa agtang unsa ba ang gipakita sa Biblia nganong agtang man diha man timbrehan unsa ba day ang naa sa agtang aniya Brad Cesar basahon na to ang nakasulat sa kanang Biblia Brad Cesar kung ngano nga kanang anak man sa agtang ang timbre nga gisgutan lugar sa Biblia
nga atong makita sa Biblia Sa Brad naa sa Cesar agtang. nga Hebreo 10. aniya atong Versikulo pagbasahon 15, atong ato sa- basahon Brad Cesar ang bersikulo 10 unya bersikulo 15 nga 16. ingon niya ni ang gipayag sa Biblia Brad Cesar ug ang Espiritu Santo nagapanghimatuod Padayon. nagapanghimatuod kanato kay tapos siya magaingon kini mo ang pagigsaad nga akong pagahimoon uban kanila tapos niadtong mga adlaw naigingod ang Ginoo ibutang ko ang akong mga sugo sa sulod sa ilang makasing-kasing ug igasulat ko kini diha sa ilang mga salabutan busa kun ano di ay ang timbre Diha sa lugar agtang man. sa Dios nga gingon mo'y kalingkawasan sa tao diha sa agtang lugar ipahimutang ang giingong timbre sa kaluwasan tungod kay ang salabutan gingon diha nga diha ibutang igasulat ko diha sa ilang mga salabutan tungod kay ang salabutan naa man Diyaan, utok. sa imong agtang nga Oo. mao diha naa diha ang imong utok sumala Oo. sa Biblia. Basta Brad Samuel ay kaduhang Timoteo 2:19. Ngano nga ang tao man maluwas man. Sumala sa gipakita sa Biblia. Ikaduhang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 19. Aniya Brad Cesar kung unsa lugar ang kabililhon ang tumong sa timbre tungod kay ang timbre nga giskutan timbre sa sa Dios nga diha sa ibong maagtang maunay usas ilanan nga kun anaka ni ana ang Dios nakaila kanimo ug kausab nakaila sa Dios sumala sa atong mabasa sa Biblia. Basahon ko ang nakasulat sa ikaduhang Timoteo sa iyang kapitulo 2 bersikulo 19 atong pagabasahon giingon dinhi nga matud pa ang apan ang malig-on nga patukoranan sa Dios magapabilin sa pagbarog nga nagadala nining marka sa timbre nga nagaingon ang Ginoo nakaila sa mga iya ug ang matag usa nga nagpangaliya sa ngalan sa Ginoo kinahanglan managbiya sa pagkadaotan busa mo ni purpose sa Dios Brad Cesar Ngano nga timbrihan ka diha Sa imong pinagi sa agtang. timbre sa Dios diha sa imong mga agtang nga munay kalingkawasan masib ang tao kay matud pa nga ayaw usa ingon ang manula ayaw usa ninyo pagdagmali ang yuta utanaman o ang mga tao nga nasa pumulo si yuta samtang dili pa namo katimbrihan diha sa ilang mga agtaw ang timbre ang tumong nganong timbrihan para lugar makalingkawas ka ni anang kalaglagan kay diha sa ingon nga timbre mao na ang Dios nakaila nimo ug ikaw pod naikaila ka sa Dios nga imong gialagaran. Oh, yun ana, nganong naa diha sa imong agtang, kay diha sa agtang naa diha ang imong utok. Kay naa man diha ang utok, naa diha ang agtang naa diha makita nimo. Karon, ug diha sa imong utok ug sa imong agtang nakaila ka sa Dios ug ang Dios ab nakaila nimo. Mao nga gikinahanglan gayo di ay nga makaila ka sa Dios ug ang Dios usab makaila usab kanimo. Nga naa kay timbre diha sa imong agtang. Nan, ang ubang mga pagtulunan doon na ilang pagpanimbre. Patikan ka, langking ang pangutana. Kana bakang patik nga langking, mao baka kana ang buot ipasabot nga patikan ka sa dagom ug langking, dili bawal kana mga higala ug mga kaigsuonan. Unsa ba atong mabasa? Sa Levitico kapitulo 19 bersikulo 28 nag-ingon, ug dili ninyo pagasamaran ang inyong unod tungod sa usa ka minatay, ni magpati kamo kaninyo ug bisan unsa nga timaan ako mao si Jehova. Ibawal di ay sa Dios nga magpati ka gamitan nimo dagom ug langking. Bawal na. Sumala sa gipakita sa Biblia. Ang pangutana Brad Samuel, kay timbrihan man diay ang tao diha sa iyang agtang. Ingon nga kana mo ilhanan nga ikaw maluwas ka sa dakong kasakitan o paglaglag sa kalibutan. Iunsa ba ka ng timbre nga ipatik diha sa mga alagad sa Dios na abay mabasa sa Biblia Brad Samuel iridi ang Episo kapitulo 1 bersikulo 13. Unsa ang timbre? Unsa ang ipatik diha sa mga katawhan sa Dios aron dili sila maapil nining kataladman
nga ipahamtang sa kalibutan unsang matanga sa patik ba sa atong Ginoong Kristo? Patik ba sa atong Ginoong Jehova? Iunsa ba ang patik nga pagadawaton sa tao aron ang tao maluwas diining dakong kasakitan nga mao kini ikatulong gubat sa kalibutan? Ang timbre nga gisgutan, Brad Cesar, Timbre ingon o nga patik. sumala sa Biblia, patik ka na o timbre ka na pinaagi sa kaluwasan ug dili lugar ka na ug unsa pod o kinsa pod ang itimbre ingon nga patik lugar para sa kaluwasan, dili pod ang patik lugar kang yuba tuod kay sa atong natagad kang yuba sa daghan na natong pagtuon nga katong yuba nga gisgutan dili to padayon nga itudlo nining atong kapanahonan karon tungod kay ang Dios nga mosyuba naghimo siya bagong tugon nga sumalas 31:31 kama 33:34 nga ang tugon nga gisgutan dili na itudlo o dili na isgutan nga ngalan o dili pud ang kang Kristo tungod kay katong gingon sa panahong Kristiyano daan na sa mga apostol gitugan nga katong ilang mensahe nga gisgutan dili pa to mao ang hingpit nga mensahe ug mawala pa to ug pulihan ka to sa hingpit ka mensahe nga moy ipatik nining atong panahon karon tungod kay katong mensahe gisgutan nila nga dili pa to kahingpitan ug mawala ka to walay lain nga timbre ingon nga patik sa kaluwasan pag-abot sa ikatulong panahon kun dili patik lugar o timbre diha pinaagi sa maayong balita pinaagi sa Espiritu Santo. Basahon ko ang Efesos sa kapitulo 1 bersikulo 13 inyong patalingugan pinaagi kaniya kamusab sa pagkadungog ninyo sa matuod nga pulong sa maayong balita may tuod sa pagluwas kaninyo ug sa nagpanuuna kamo kaniya sa unsa sa Espiritu Santo gitimrihan kamo nga ang gitimre mao ang gisaad nga Espiritu Santo. Busa ang timre di ay ingon nga mo'y makaluwas sa tao nga mukha ng ilan o patik nga gisgutan sa Biblia timre sa kaluwasan pinaagi diha sa maayong balita sa Espiritu Santo mga malnamo nga magsunan kay kanang Espiritu Santo matud pa gisgutan nga Espiritu Santo nga gingon nga matud pa gisaad lugar kana nga Espiritu Santo nga ang nagsaad niya na sa matud pa sa atong natagad walay lain sa na atong nakadaghan nga pagtuon ang Espiritu Santo gisaad kana sa atong Ginoong Kristo ipadala niya kana sa tuyog tingwa para maunay moingon nga mudala sa timre lugar sa kaluwasan nining atong kapanahonan karon. Klaro kayo agipakita sa Biblia nga unsang matanga sa timbre aron nga dili ka maapil sa kalaglagan kay dagmalan man sa Dios kining kalibutana. Aron dili ta maapil mao nga dunay timbre diha sa mga alagad sa Dios nga mao ang timbre sa Espiritu Santo. Ngano man nga Espiritu Santo man ang pagadawaton nga timbre nganong dili Kristo daan nang gipahibalo ni Brad Samuel nga katong pagwali sa atong Ginoong Kristo dunay katapusan. Dili pa kato hingpit nga pagwali. Dunay Espiritu Santo nga gipadalan ni Kristo sumala sa saad. Mabasa kana sa Juan 14 bersikulo 15 ngadto sa 17. Nga lain nga manlalaban nga makig-uban sa tao. Nga kung kinsa kanang lain nga manlalaban dili kana si Kristo. Kay si Kristo sa unang Juan 2:1 si Kristo manlalaban nya kumo kay padala niya ang lain nga manlalaban. Entonces kanang lain nga manlalaban dili kana si Kristo. Lain god na baday lain nga maora. Diha gyud mo nakasayop. Karon nganong Espiritu Santo ang timbre? Sumala sa gipakita sa Biblia? Para ba kana sa kalaglagan? Dili. Basahon ko ang Efesos sa iyang kapitulo 4 bersikulo 30 nang ingon. O ayaw ninyo pagsakita ang Espiritu Santo sa Dios. Ni kinsa gikatimbrihan kamo alang sa adlaw sa pagtubos. Iunsa di ay ngano ug unsa kabilinhon ang timbre sa Espiritu Santo para dili kana sa kalaglagan kundi para kana sa pagtubos. Tubson kita, luwason kita niining paglaglag sa kalibutan nga mao ang ikatulong gubat sa kalibutan. Timbre ba sa bautismo? Dili. Sa unang panahon pa na, panahong Kristiyano. Pero kay naghiskot ang Biblia og dakong kasakitan, dakong kataladman, nga sunugon kining kalibutan na, magsilbi ng imong bautismo? Pastor,
Magsilbi ba nang imong bautismo ug masunog dining kalibutana? Kay ang panudya sa Dios, ang hukom sa Dios mao sunugon kining kalibutana. Magsilbi nang imong bautismo? Mao kana diha mga higala ug mga kaisunan. Busa napakabilinon gayo di ay nga matimbrihan kita ug unsang matang sa timbre nga atong pagadawaton kay ang dunay timbre mao man kana nga hawa siya sa kasakitan nga maabot sa kalibutan. Ha? Mao nga paningkamutan nato nga matimbrihan kamo diha sa gisaad nga Espiritu Santo. Mao kana ang gipakita sa Biblia, naa ba may gisulti nga wala sa Biblia? Di mo makaingon ni ana. Karon Brad Samuel, niya kita. Kay doon na may dakong kasakitan, unsa ba ang gipakita sa Biblia, Brad Samuel? Sumala sa Isaias Kapitulo 24, versikulo 3 ug 6, unsa ba may tabo? Ha? Sa yuta, kung kana, himuon na sa Dios ang maong dakong kasakitan. Unsay may tabo, Brad Samuel, sa yuta? Isaias 24. Aniya Brad Cesar, mo ni lugar ipikto lugar sa diyang maabot ka ng dakong kasakitan ni lugar gitagna sa Biblia. Ang hinungdan matud pa pang may tabo niya sa kalibutan sa diyang ihatag o matuman na kanang gisgutan nga dakong kasakitan niya sa Biblia sa Isaiah sa iyang kapitulo 24:3 unya kamasayis gingon matud pa ang yuta paghimuon nga walay sulod gayod ug pagalaglagon gayod kay siyuba mo'y nagsulti ni ining pulong. Busa ang dangatan di ay sa kalibutan o sa yuta sa diyang matuman ka ng gingong dakong kasakitan nga gitagna sa Biblia. Matud pa ang yuta daw paghimuon di sa Dios nga way sulod sumala sa Biblia kay siya daw nagsulti na ng pulong. Pero unsa man ang makapahimong walay sulod sa yuta mga ilahos lang versikulo 4 Brad Samuel. Sa versikulo 4 nga to 5 ilahos nga to sa size dayon. Ipadayon ta pagbasa gingon ang yuta nagabangutan ug nagakawagtang ang kalibutan nagakaniwang ug nagakawagtang ang may patason may katawan sa yuta nagakaniwang gayod sa 5 ang yuta usab nahugawan ubos sa mga pumuluyo nini tungod kay ilang gilapas ang mga balaod matud pa gipasagipalahan ang mga kablauran gibungkag ang tugon nga walay katapusan busa mo na hinungdan nga usa nga giplano sa Dios nga imong walay sulod ug unsay makapahimong walay sulod niya na kay nagamawagtang man ang mga pahitason nga katawan usab kaniwang gayod matud pa kung unsay makapahimo niya na sa bersikulo 6 atong padayonon gingon tungod niini ang tunglong nga mao yung naglamoy sa yuta ug silang na nagpuyo sulod ni ana kingaplagan nga sad-an busa ang mga pumuluyo sa yuta nga sunog ug jutay lamang ang nanghabilin busa ang dangatan di sa yuta mga malnamo nga mga kaigusunan sa diyang moabot na kanang giingon sa Biblia ang dakong kasakitan nga gisgutan sa Biblia tungod kay ang plano sa Dios himuon man wag tangon niya ang tanang pumulo sulod sa yuta busa ang makapahimong makapawala niya na matud pa tungod sa tunglo nga mao'y lamoy sa yuta busa silang tanan nga nagpuyo sulod niya na hingkaplagan nga sad-an busa ang pumuluyo sa yuta matud pa sa tumabasa nangasunog ug diyutay lamang ang nanghibilin. So naada ay mahabilin. Kung sunugon kining yuta sa Dios. Mao kana ang dakong kasakitan nga gipakita sa Biblia sunugon kining yuta. Naon sa may makapasunog? Ha? Gitug-an ba po sa Biblia? Oo. Basahon ko ang Isaiah sa iyang kapitulo 42, versikulo 23, 25, unsay gipakita sa Biblia. Kinsa ba ang anaa sa taliwala kaninyo, nga magpatalingog o mopatalingog nini, nga mamati o mopatalingog sa panahon nga umalabot. Tungod nini, iyang gibubo sa ibabaw niya, ang kabangis sa iyang kasuko, o ang kusog sa gubat og kini nakapaysalaob kaniya sa iyang maglibot apan siya wala masayod nini og kini nakapasunog kaniya apan kini wala niya ibutang sa iyang kasing-kasing. Iyon sa di ay ang makapasunog sa yuta mao ang kusog sa gubat
Nakita nato karon niining atong panahon. Sama niini karon nga nakita nato diha sa Russia o Ukraine. Unsay gipamulong ni Putin? Matod pa niya, bisag kinsang nasura nga moapil. Matod pa niya, iyahang paluparan o nuclear bomb. Mga warheads, mga hydrogen bomb nga makahilo. Kanang gitawag og nuclear bomb, ato nang nakita bisan gani kadtong naitabo sa Nagasaki sa Hiroshima sa Japan. Nisguta naman nato na natong maging Domingo. Ang atomic bomb, pila ka kilometro ang damage niadto, usa ka to ka devastated. Grabe. 14 ka metros ang gilayon sa lanakan sa atomic bomb. Ang atomic bomb hasta kapila-pila diha sa hydrogen bomb o diha sa atomic bomb. Nan unsa man kaha ang may tabo sa yuta, dili ba matunaw? Mao kana ang gipakita sa Biblia nga sa dili pa maabot ka ng pagsunog sa yuta, kinahanglan na makadangat ta kamo dinhi sa Espiritu Santo nga nagdumala nini. Mao ang PBCM kun Philippine Benevolent Christian Missionaries nga walay kulo ka ulaw, among gipaila ang Espiritu Santo. Mao ang among magtutudlo, Divine Master Tomas Eugenio Sr. Mangilabot man ang inyong balahibo diha, hilasan man mo sa pagpaminaw sa magtutudlo. Ang tinuod mao nga amo lamang gisulti diha kaninyo, ang tinuod nga mga panghitabo sa kalibutan. Kinsay nagtudlo nini kanamo? Wala lain ang amo matutudlo, Divine Master Tomas Eugenio Sr. Amo kining gitudlo diha kaninyo aron nga kamo o aron ang mga katawan masayod nga sa dili pa masunog kining kalibutan na. Kay kana maong adlaw sa Dios, mao kana ang adlaw sa Dios nga mao kanang gubat nga tunawon kining kalibutan na makadangat na kita diha sa Espiritu Santo nga mao karon ang nagpaila, Divine Master Tomas Eugenio Sr. nga naa diha ang kaluwasan sa tao. Ayaw mogtuwa ng mga bautismo, ayaw mogtuwa ng mga tuolad na Kristo luwas na. Sa unang kapanahonan, sa panahon Kristiyano, sa ikaduhang panahon, okay ka na. Pero niining katapusan sa paglaglag sa kalibutan, kay panahon naman kini sa Espiritu Santo, mao na kini ang paghindo sa kalibutan, nga sunugon kining kalibutan na pinagi sa kalayo. Tanawa, kung ipaboto ang hydrogen bomb, dili ka matunaw ang yuta? Sama ni ana karong radioactive. Nga hangin lang ang mudala na nang hilo. Kung ang tao makasimhot na ng radioactive, unsa may tabo sa tao, mamatay. Mao kana ang mahitabo sa kalibutan, mga higala o mga gaysuna. Busa ang gubat mao ang makapasunog sa ibabaw sa yuta. Ang maapil ana mao ang mga katawhan nga wala diha sa kamatuoran. Garon ang ato namang usisahon, Brad Samuel, kay nakita naman nato nga ang tao kinanglan gayod nga ang tao mangita sa Dios. Do na bay dapit nga giandam ang Dios para sa iyang katawan, Brad Samuel, nga diha kita iiway sama sa panahon sa kang Noe. Ready, Brad Samuel, ang Hebrehanon kapitulo 11 bersikulo 16. Ang Dios ba nagready na ba siya daan og dapit nga diha niya dadon ang iyang mga katawan aron ilikay na anang dakong kataladman nga mao pagsunog sa kalibutan sama sa panahon sa kang Noe, nga ang Dios nagmando dito sa kang Noe pagbuhat og arka kay adunay dakong dunot nga may tabo sa tibuok kalibutan apan ang tao wala magpatalinghog. Sama sab niining panahon na karon, among giwali
sa 24 ka mga radio station nga ang mahitabo niini. Mao gyud ni ang mahitabo. Pero kung ang tao dili man sila magpatalingog, wala na kami sala ni ana kundi inyo na kanang sala. Ngano man, gigugol na mo ang mga panahon. Nagasto kami mga dagkong kantidad para ibayad sa radyo. Aron lamang masayod ang mga katawhan nga ang kaluwasan ni ana sa Espiritu Santo. Kay ang Dios nga Espiritu Santo, Divine Master Tomas Eugenio Sr., nakaandam na siya og dapit. Diha niya ibutang ang iyang mga katawhan aron nga mahawa sa kataladban. Naabay gipakita ang Biblia, Brad Samuel, nga ang Dios nag-andam na gud og luna dapit para diha sa iyang katawhan sama sa panahon sa kang Noe. Aniya Brad Cesar, ato kining pagabasahon nga ang Dios ni ana naghimo og nag-andam niyog dapit nga hawa sa katalagman para kanang dapita sa iyang mga katawhan. Matud pa sa Biblia, basahon ko ang Hebranon sa kapitulo 11 bersikulo 16 gingon, apan ang tinuod mao nga ang ilang gitinguha ang usa ka labi pa ka maayong yuta nga sa ato pa usa nga langit nun tungod ni ana ang Dios, matud pa dili maulaw nga pagaingnon siya nga ilang Dios, kay siya nakaandam naman og lungsod alang kanila. Busa mo na gipahayag sa Biblia mga malnamo nga magsiunan nga matud pa sa atong natagad nga ang Dios di ay kaandam na siya og luna alang sa iyang mga katawhan. Oh, dili na arka. Sa panahon sa kang Noe, ang giandam sa Dios arka. Pero nini katulong panahon, dili bautismo, nga maluwas ang tao, nining dakong kasakitan. Ang giandam sa Dios, sa katulong panahon, diha sa Espiritu Santo, nag-andam siya og luna, lugar o lungsod, para diha ibutang ang iyang mga katawhan. Mo kana ang atong nakitang payag sa Biblia. Unsa bay giingon sa magtutudlo? Matod pa niya kini asoy kini niya. Sa diha pa siya nakikuban kanamo. Matod pa niya. Sa iyang kagulingon nga pagpahayag dinhi kanamo. Matod pa niya. Kining gubata, kini katulong gubat, bahala ng taog mo to mo. Basta kay gisulti ni sa among langit nun nga magtutudlo, matod pa niya. Kining ikatulong gubat, walay bisang kinsang presidente nga makapahunong nini. Bisang kinsa pa nga mga presidente sa tibok kakalibutan, tanang mga nasod, walay makapasulbad niini, makapahusay sa gubat, sa ikatulong gubat, kundili maulamang ang Diyos. Ang Diyos ray makapahunong nining gubata. Matod pa ni Master, diha unya ninyo makita kinsa di ay ko sa akong kaugalingon. Kinsa ko sa akong kaugalingon. Walay lain makasulbad sa katulong gubat sa kalibutan kay rambol kini. Rambol kining gubata. Tanan nga mga nuklear ipabuto na kana kay ngano man rambol naman na. Sama sa Russia, unsa man ang kaanib sa Russia. Ang kaanib sa Russia kanang China, North Korea, uban pa nga magkakasikbit diha. Mamagani si Putin, wa siya muuyon nga diha ang Ukraine nga magpasakop siya sa NATO, North Atlantic Treaty Organization, kay dili gusto si Putin nga diin malibutan siya sa iyang mga kaaway. Aliado ang China ug ang Russia ug ang North Korea. Kanang mga nasura aduna kanay mga gitawag og mga hydrogen bomb o atomic bomb. Unya unsa man kay may tabo. Ang Amerika na agapon, unsa may aliado sa Amerika? Ang aliado sa Amerika mao kanang Britanya, Australia, guban pa mga Canada ug guban pa nga mga nasod nga aliado sa Amerika. Nan kana aduna kanay mga bomba nga ilahang gisikreto lamang sa pagbuhat. Bisang gali ka ng China, sumala sa among pagduki-duki. Kanang mga bukid sa China na ang mga nuclear bomb. Giridi na kana sa presidente diha. Nya kana kon ipabuto na kana unsa man kahay may tabo sa kalibutan. Sumala sa tagna sa Biblia, di ba? Masunog ang tibuok ngayota.
Unsa man ang gingon ni Master, way lain nga maka sulbad nining gubata ako lamang. Diha ninyo unya makita og kinsa di ay ko. Ang tao karon wala pay pagtuo. Way pagtuo niya kay daan na kana. Nga Dios di gyud na tuhuan. Apan bulahan lamang ang makasabot sa ebanghelyo sa mga magwawali ni Master. Dili ni tiaw-tiaw ning amo. Kay nag-google kami mga panahon aron lamang ikapadayag da ninyo. Nga kung asa kamo, muduol ning atong panahon karon. Dili kamo muduol na ng mga pastor. Nga gipasaligan kunuhay kamo. Nga pinagi sa pagbubo sa tubig maluwas na mo. Baka kana mga higala. Maayo lang na sa ikaduhang panahon sa atong Ginoong Hesukristo. Mao kana ang kaluwasan. Wa misupak anang bautismo sa ikaduhang panahon. Apan sa ikatulong panahon sa Espiritu Santo, magsilbi ng inyong bautismo, niining pagsunog sa kalibutan. Di na magsilbi ng inyong kalaki. Ayaw patutuan ng mga pastor, mga ministro. Giling lalamos pagpatuo na ng ilang bautismo, na ng pagtuo kunuhay ni Kristo o tinuod pa mo nga Kristiyano, nga nung wala ninyo dawata ang Espiritu Santo, nga si Kristo man maoy nagsaad niya na. Si Kristo nagsaad ana. Tinuod ba mo nga Kristiyano? Dili. Kinsa ang tinuod nga Kristiyano? Kinsa ang tinuod nga nagtuo kang Kristo o nagsunod sa sugod ni Kristo? Walay lain ang pagtulunan sa Philippine Benevolent Christian Missionaries. Kay nakadangat kami diha sa Espiritu Santo, samtang kamo kunuhay, nagtuo nga kamo Kristiyano, ang Espiritu Santo nga gisaad ni Kristo, nga maoy mo puli niya dinhi sa kalibutan, maoy magtudo sa tanang mga butang, wala ninyo tuho Kamo ba'y tinuod nga Kristiyano? Dili. Sa ba lamang. Mo na klaro nga pagkasulti. Sa ba lang. Kay ngano ba di ay? Kung ang tao, Brad Samuel, i-ready ang Roma 2:1. Unsa ba'y mabasa nato diha sa Roma 2:1? Basa Brad Samuel, unsay gipakita diha sa Biblia? Aniya bar si Sar basahon ta kining gitawag isgutan nga gipayag lugar sa Biblia sa 2:1 sa Roma. Gingon dinhi matud pa sa atong natagad sa Biblia, busa ikaw walay ikapangulipas o tao, bisan kinsa ikaw nga magahukom sa ilaing tao, kay sa imong paghukom kaniya matud pa sa imong kaugalingon nagahukom kag silot. Kay ikaw matud pa 12:1 Brad Samuel day 12:1 dili 2:1 12:1. Aniya ba si Sar ati padayon lugar sa Roma sa yang kapitulo 12 bersikulo 1. Ang atong pagbasahon gingon matud pa busang yun ko kamo mga igsuon tungod sa mga kaluoy sa Dios sa pagtugyan sa inyong mga lawas, ingon nga halad nga buhi, balaan og hinangpunon sa Dios ang halad nga mo ang inyong espirituhanon nga pagsimba. Busa ingon ni ana Brad Cesar Roma 12:1 Brad Samuel. ang atong na payag lugar sa Biblia sa Ayaw kamo. Unsay gingon dinhi sa 2? Ilaw sa 2. Bersikulo 2, ayaw kamo paghiuyon ining panahona sa kalibutan. Kundi lios ba hinuon ninyo ang inyong kaugalingon matud pa pinaagi sa pagbag-o o sa inyong salabutan aron inyong masuta kung unsa ang maayo og hinangpunon og hingpit nga kabubuton sa Dios. Ang giingon sa Biblia, ayaw kamo pagpayuyo niining panahon na sa kalibutan, kundi usba hinuon ninyo ang inyong kaugalingon pinagi sa pagbago sa inyong salabutan. Dili tatoy payuyon ang mga tao karon wala. Nangabuang niya ng sugal. Nangabuang anang manok. Kanabang sabay nga na Brad Samuel nga kanabang taurag bulang. Nangabuang. Sabong. Kanang sabong. Nangabuang. Nianang mga numero-numero. Ang gingon sa Biblia ayaw kamo pagpayuyon ining panahon na sa kalibutan kundi lios ba hinuon ninyo ang inyong kaugalingon
Pinagi sa pagbag-o sa inyong salabutan. Naaba mo sa salabutan, nangabuang mo anang sabong, nangabuang mo anang mga numero, nangabuang mo sa unsa pang matang sa mga bisyo, sama sa pag-inom sa pagsugal ug uban pa. Ha? Ang tanan ba nga nagtuo og Dios? Dunggon ba og Dios? Dili oy. Unsa ato mabasa sa Biblia? Sa Mateo sa iya kapitulo 7. Bisan pag maghimo pa kag mga milagro. Ha? Dili na pwede. Unsay giingon dinhi? Sa Mateo kapitulo 21, bersikulo 7. Dili ang tanan nagatawag kanako Ginoo, Ginoo. Ha? Matud pa sa Biblia sa mabasa nato Brad Samuel, basa ang Mateo 17, bersikulo 21 ngadto 23. Anya Brad Cesar, basahon ko ang nakasulat. Katapusan na lang kana nga Basahon bersikulo. ko ang nakasulat sa Mateo sa ang kapitulo 7, bersikulo 21 hantod sa 23. 23 ang atong pagabasahon giingon dili ang tanan magaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingarian sa langit kundili ang nagatuman sa kabubuton sa akong Aman nga ana sa langit. 22 daghan unya ang magaingon kanako niadtong adlaw Ginoo Ginoo dili ba naghimo man kamig mga propesya tungod sa imong ngalan ug na nagpagula sa mga yawa tungod sa imong ngalan ug nakahimo sa dagkong mga milagro tungod sa imong ngalan ug unya sa 23 nagyon ako kanila wala ko gayud kamo ikaila pahawa kam nako kamong mamumuhat ug dautan mo sa munay Dili di ay garantiya Brad Samuel kung mo kay nag-ila sila ni Kristo, maluwas na sila bisan pagani sila naghimog mga milagro. Busa mga higala og mga kaisunan, panapos na mo nga bilin kaninyo. Una-una ang kalibutan karon gitay-og na sa makalilisang nga mga ilhanan na ana ang mga gubat, na anang gutom, na anang pagmahal sa gasolina ug uban pa. Og manghinaot kami dinhi sa mga ministro sa PBC nga unta kamo man naghiusa na dinhi sa pagtulunan sa Philippine Benevolent Christian Missionaries kay ang Dios nga Espiritu Santo nakaandam na og lungsod luna alang sa iyang katawhan dili na lunop ang pahamtang sa Dios nining kalibutan kundi mauna ang kalayo nga sunugon kining yutaa pinaagi nining hydrogen bomb o nuclear bomb nga naa na karon sa nakalain nga mga nasod. Og salamat na lang sa tanan nga mga viewers og sa mga nagpatalinghog og salamat usab sa langiton nga magtutudlo Divine Master Tomas Eugenio Sr. nga diin kami yang gihatagan nining pagsabot pinagis balang kasulatan og minaot kami Master nga unta dugang panglamdag pinagi sa balaang mong espiritu nga unta kami nga imo mga tinunan hatagan panimo og mga dagko mga kalam aron among ikapambit ngadto sa mga katawhan sa dili pa maabot ang ikatulong gubat sa kalibutan nga unta makayusan unta kami dinhi sa imong pagtulunan sa Espiritu Santo. O kinyong alagad sa kanginan, Brother Cesar pati uban sa akong kauban. ug kinisab si Brother Samuel Montemayor mingon lang kaninyo atod sa Domingo manag-uban gyapon kita sa mga oras ug istasyon ug maayong udto kanatong tanan.